Subay sa maong balita, ang 14 anyos gitumbok ka responsable sa paglumos patay sa 5 anyos niyang manghod sa barangay Subabas, Lapu-Lapu City. Dili mapasakaan og kaso tungod sa kalinghod sa pangidaron. Apan ang minor de edad nga responsable ipaubos sa psychosocial intervention. Si Luan Merondina sa report. Ana karon sa kustudiya sa Home Care for Children sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang 14 anyos nga lalaki nga mo'y gitumbok nga milumos patay sa 5 anyos niyang igsuon sa inahan. Matud sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga base sa Republic Act 9344 kan Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, walay criminal liability ang mga batang nagpangidaron og 15 anyos paubos. Pagkakaroon is naguwat rami sa ilahang evaluation. O once maingon sila i-file, among i-file kay makabiolate man may aning abalaura kami mismo sa pulis kung amo i-did file sa kaso sa prosecutor considering maingon man ang balaod nga dili gyud mi pwede mo file considering ang age sa kaning in contact with the law kaning na rescued na to ang minor is wala gyud liability. Gidasunan usab kini ni Buena Fe Remucaldo ang nagduma sa Home Care for Children sa Lapu-Lapu City. 14 years old man siya, ma'am. So, dili pa gyud siya sa kaso kanang sa Republic Act 9344 nato, no? But maka-undergo gyud siya og intervention program sa diri sa ato ang facility. Sa pagkakaroon, padayong gihanay sa social worker sa Home Care for Children ang pamahayag dili lang sa 14 anyos nga responsable sa hitabo, apan lakip na sa 8 anyos nga manghod niini nga nakakita sa panghitabo sa ilang inahan ug lakip na usab sa mga silingan sa pamilya. Kini ang magsilbing basihan sa himuong integrated plan sa CSWD Lapu-Lapu City alang sa psychosocial intervention nga ipatuman. Lakip na niini ang pagpaubos sa minor de edad nga responsable sa mental health consultation. Matod ni Remucaldo, Pebrero 2023, nasud na sa Home Care for Children ang naasoy minor de edad human kini nangawat og manok. Sa records base sa barangay Subabas, niining unang semana sa buwan sa Mayo, gikatahong gidapatan sa 14 anyos ang iyang inahan o gigaid niini sa kahoy ang iyang manghod. Apan nasuta usab ni Remucaldo nga may mga agi sa ngipon ang pipila ka parte sa lawas sa minor de edad nga responsable nga matod niini matag higayon nga makasab-an siya, dapatan siya sa iyang inahan ug paakon. Posible nga naa sa level nga abuse siya, nga bata. Nya, mo na magbutang sa iyang una-una. Nya, di man siya kabalo sa iyang si father, mo tong ingon siya, dito niya gi kuan sa niya igsuon. Daw malagi na wala lang gyud na tigay pagtagad sa ginikanan nga pagtan-aw niya og violente na gyud ang bata dapat muduol siya sa barangay or ini psychologist nga mo-intervene nga murag violente naman ang bata. Wala lang ta nato gipaabot ang point nga maabot ato ba. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.